What's up mga kamags? Kumusta na mo? Karon nga video, mubalik na punta pag-react sa SB19. Kay ganahan ko na ilang bag-o nga kanta ni basta baguhay pa ni nga kanta nila ang title Mana o mo atong pag-reactan karon. Ay sa akong ginaingon pa. Ako mga updates ba sa sa ilang mga kanta sa SB19 atong pag-reactan. Mao ni siya karon. Okay? O ikaw, kung wala pa ka nakasubscribe, subscribe ka na para man-notify ka sa sunod na mga video nga i-upload. Okay? Sige, mag-intro sa ta. Okay. Sus, grabing tawa. Grabe. Laging gilukop ng duha ka linya sa diri sa left o sa right. Grabe kadaghang tao na nanawa. Sano no? Wish 1075. Ay, Hindi pa may waga, di mo kilala nung nasa lipa pa. ay, Ni walang alaalay, gay nang umusta, basta ko 50. ay, ngayong na... Grabe nga tingog kinagraw ka ubos kay ba. Bagay kayo. Rap barap. Sus. Unsa naman tao ni grabe naman ni bisan unsa naman lang tao nung mangita gid sila mo pamaagi ba nga nandot kayo ilang kuan grabe. Yun sa kanila pag kuan ano. Sana pa ang nakita ko'y nagbago na. Ako namimiss ay, na I'd rather have my body kung missing na, yeah. Bakit nga ba ganito? Di ko maintindihan ang sinasabi mo. Madayabang mundo. Kung gano'n na nga, eto babaguhin mo. Sa'kin ay hindi problema kung di nyo pa rin nakikita. Tinataglan Grabe na naman. Sila naman din, kanta naman din sila. Upat na rin ang kanta. Primero pa siguro ng verse, tali. Grabe. Kanta na din sila upat. Kini na lang, si Juice na lang bali. Huwag kanta. Eh, saan niyang papel po dire? mo ang kaya, hindi nyo maikakila. Manananggal. Ubus ka. Wow, wow. Nindot kayo. Hip-hop yun ang dating ba? Nindot kayo. Grabe, grabe mga arrange. Grabe mo arrange mga kanta ng mga tawhanan eh. Murag mga karaan na kayo mga na yung kanta ba? Grabe ka nindot kayo. Oh, kana lang sa pagkuhan nila nga, kanang tugtog lang daan nila. Nindot kayo paminawon. Nabagay po sa ilang kanta nga mananang grabe. Karon kita na gyud nga ang rap gyud si Diyos good. Rap gyud ang iyang master gyud. Mabagay kay sa iya astig kayo nga pagkakanta. Grabe. Wala na bang bago? Okay. Sa ating pagkatao,
Sino ba naruto? Kailanganin nila at ang milagro. Sa'kin ay hindi problema kung di nyo pa rin nakikita. Pinadaglay ko ang biyayang Nagpuli-puli, hera sila Pablo o si Steel sa ilang tag-as ng mga tingog ba. Grabe kanindot kayo. Murag, kung ikaw ra lagi, ikaw ra isa mo kanta, lisod kayo ba kay wa pa ganahuman, nagprulong pa si Pablo, musugod na din si Steel. Grabe kahangak kayo na, lisod kayo. Lisod kayo kantahon kung isa ra katao ang mo kanta. Oh. Enjoy. Sabi pa ila pang mga adlib-adliban o sa pagkanta ba. Oh no! Grabe, still po na kakataas kay. Taas kay tingog po nung palsito po. Oh? Y'all ready? Check. Oh? Kaya ginagtakutan. Bakit ko muna lang. Pasinja ka Oh. subukan. Oh. Sige, wag nakakatusan. Kaya Grabe nga, ubos kay kinindot kay paminahon na. Bo. Oh. Grabe nga bis. Grabe ka kin. Believe. Mo na yung ingog way mo ma-appreciate sa imo kay ubos kay tingog. Dili na diha ka na. Kini nga kanta. Para ni si imo. Grabe ka gwapo kayo. Kung ka na kalang dagko kay speaker paminawon nimo, na nindot kang bas ana ba? Nindot kang bas yung tingog. Klaro kayo. Kalit mag bo. Grabe. Asa man ang gikuha ng tinguga eh. Katakutan. Bakit mo Oh? ko muna lang. Ubuso? Sa kulo mong subukan. Sige lang, sige lang. Grabe ka, astig kayo ah. Oh. Imuan pag naapag mga effect ilang kaugalingon. Mga effect lagi. Mga kuan bali ba mga wah, kompleto naman ng ilang ano, nag-enjoy lagi, nagkanta lagi. Yung mga effect, mga diliingon na to, not like ours. Mga tingog sa mga manananggal. No, let's go. Wah. Na. Wish Cruising. On Wish. Parang gano. Bisag na ipagka-rap. Bisag rap na ilang gipang kanta. Imong paminawan pag-ayo. Naagapay blending. Agapay blending. Sikin. Bas kayo. Ubos kayo. Pinakaubos. Lami kay paminawan. Si Diyos. Taas-taas lang gamay ni ang iyang tingog. Taas-taas lang gamay ni Kin. Si John o si Steel tag-as. Puli-pulihay rin sila. So si Justin na siya sa kuan murag normal ra bali ang iyang kuan sa iyang tingog. Grabe, rap ha. Rap na ay blending. Pagkatindot kay paminahon na. 107. Yuh. Lampo kayo. Grabe di ko kakuan kakin. Mga grabe nga basa.
Sabi ka, ubos kay tingog. Asa ka na nigikuha mo murag na gikan sa gikan sa hill ba? Oh. Grabe mga ken. Naagi day imo. Kaya din kanta imo gida ni. Okay. Nahuman mo yun. Grabe ka nindot kayo. Karon atong nadungog yun. Kada usa-usa nila nga mga tingog yun. Kakin may grabe kayo. Ubos kayong tingog. Grabe ka nindot kayo. Asa ka na niya gikuha gano'n. Bong. Grabe. Bong. Grabe ka na ko. Tingog ba? Nindot kay paminawon mo. Nagiingon mo nga. Wa kay kaya. Wa. Makuan ka kadikat asong tingog kin. Kanindot kayo. Maunay imo. Karon nga kanta imo gali halos. Ikaw may ni-stand out karon sa ako banaw. Sa ako. Tinyon na. Ikaw may ni-stand out karon tungod sa imong kaubos sa tingog nga mapatigbabaw bisag ubos o. Ubos pero dungog kayo. Nindot kayo. So bahin ka Diyos pod. Rap nakita na gid. Nakita na gid nato o nadungog na gid nato nga si Diyos gid sarap gid siya. Wapo kay iyang pagkarap. O anha gid dapat siya. Kung unsay kuan nindot kayo, pwede mo paspas ng pagkarap ba? O gani hamrog kuan sakto ra ang pagkarap niya. Nindot kayo. So kang Justin normal na magid kadasagaran gid ka Justin gid nating normal servante siya. Bukan may pagka sa na balad bali. Normal lagi sa melody ra gid siya, normal yung tingog. Then kang Estel o kang Pablo kana may magpuli-puli na tag-as og ubos. Tag-as og puro tag-as. Vocals na backup vocals kana si Juan Pablo moy kana sila si Estel moy pinakataas gid sa ila tanan. Nindot kayo. Usinggit si Pablo na labuan ba ni Estel harang kaasa. Grabe kataas kay tingog. Unya karon bahin sa kaning kanta kini kanang manananggal ba ni daghay buti pasabot ba sa mana ba sa manin gimanahan siya pagka manananggal. Mo ba ikaw tinjubi kung mao ba na basta ang sa para sa ako nindot kayong performance baguhay nila lang nga kuan kanta bago din nila kanta. Grabe enjoy kay sila ng kanta. Anagid grabe yung confident na sa ina. Marunong wala na siya. Natanaw sige lang ngislit gali sige lang smile si kuan magkanta si Estel og si Pablo. Smile la. Ano kanindot pa gid. Kay tungod yung manananggal murag kuan kaayo. Ang kada usa pa gid nila. Na mga effects pa gid. Voice effects ba? Sa kuan. Dagkong tao nga ni tingog na di katawa nga murag maligno. Grabe kanindot kayo na voice effect di na kinahanglan og kuan si ila ra man day mga tingog. Grabe kanindot kayo. Kamo nagustuhan ba ninyo ni nga video? Parang nindot kayo para sa ako. Okay kayo. So karon dire na taman ato nang nadungog. Nindot magi kayo, wa magi paglubad. Sige. Subscribe na mo. Subscribe pa sa napay. Lain nga video nga ato pag ipagreakan. Bahin gyapon sa ila. I-request din nyo. Request. Atong pag-reakan sa sunod. Lami maginang nakasubscribe mo ka para ma-notify mo. Okay? Sige, dire taman. Ini si Indians TV ang nag-ingon. Peace out.